What's the time? Since it's already morning. I see the sky, so beautiful and blue. TV's on, but the only thing showing is a picture of you. Asa man taron? Asa taron? Ikaw ang kagtay. Pagay ko'y kaon? Bako man. Sabay oy, magpatupi ka nga to. So, we're on our way to look for a barber shop because Di lang tamang English. Uy, subtitle lang tana. Parehas ka na ako sa una nga ako mga videos. Tag 5 views na ka. Nag-English ko nga. Na trying hard. So, wala ta. Be ourselves. Anta ha? what's up? Ka-adventures ni? Mitch? So, karon kay Mulakaw mi kay magpatupi ko makita tag barber shop kay para matugboy ni akong buhok ba kay hindi siya nga dili na ako presentable ba. Wala. Imbis ang apil sa akong nebga niya kay iyang good looks, May sense of kontrano humor na lang. Pa kay ba? Kapag di mo ani. Kumba kayo. Balance kayo ba? So, tara. See you later. Hey guys, so abot ako dire. Doon ko dire sa Yamats, gutsi man si Brands. Mura magdi-piki. Cuts and grooming. Gents, cuts and grooming. So, tanong nato dire kung kasikas. Surprise! Wala, gyapon ko nakapatupi. Nalungko man dito kay naunsa ba nga. Yes, lagi mo kuan pagpatupi. By appointment man daw ilang kuhan dito. Kanang tupi ba, appointment niya. Di pwede walk-in. So, mo to siya nga wala ko nakapatupi niya. Nangutana ko ang ilang tupi pod kay starting at $29 daw. So starting at hat. So di na pasabot nga 29 good. So could be mga around $35 ang ilang tupi niya. Mag-add pa ka og kanang tip. So butang tag $40. Atong equal $40. So dili na 40 times 48 in pesos. So mga butang tag 2,000 ang tupi. Sa man okay ra na magpatupi ta 2,000 kay magpa-appointment ko. Ayaw lang uy. Ako lay tupi nimo unya. Dito i-flex ng belly. Magstorya gay mi agsamba sa baa. Uy mo kuan man kadiha mo pakitang gilas mo sa kadiha. So di mada guys, uy kanang $40 nga tupi. May pag magpalit na lang ni og lechon belly. Ya, kape. Uya gid yun. Uy nangugat na ko dire bin kay agsamba kay mo earn ba ni og kanang revenue nga video niya. Mo million views ni. Abot na mi sa balay. Unya. So, may ragid nga wa gid ko nagpatupi kay $40. Nakapalit big pork belly nga $20. $20 na. Plus, nakapalit pa mi o kape. Kape o razor para magtupi. So, sulit kay, di ba? Kung nagpatupi ra kong 40, one time ra gamit niya, GG na imong $40, di ba? Karon makapahimos pa mi aning lechon belly niya. Detective pa. Tupi na ko. Tupi siya ko para daog ta. Ha? So, balik ko niya kay magpatupi pa ko kay wala na. Wala na direction gyud akong buhok ko. So, sugod na mi sa mo ang pinupihay dire. Kapalit niya ni sa Burlington. So, kanang Burlington dire kay kuha na siya. Store na siya nga na maligya o mga sanina o mga housewares nga barato. Kay kuha man siya mga old stocks ba. Pero kita Pinoy or kami may pakik old stocks or dili. Amo ang Paki or record. kana apila siya. Way pakik niya wala kwarta. Mano dito may nagpalit. Unsa may ato tupi ganahan, sir? Kanang Magellan. Unsa may tsura na, sir? Ako kailan nga style? Naka-picture? Magellan ba kanang ma-gel? Magellan. Kanang mo gel ba? May bangsa ko, Papa. Unsa ka? May bangsa ko. Ni. Alibang ka? Diri na kali
bang? In the exhaust. Alright. So kani diri kay slash barberan slash libangan. 5 libang. Mana kuliban, ma? Okay. Commercial break. Oh, kanais ko na ano. Okay guys, so ato nang i-reveal ang resulta sa akong gitupi ganina. Are you ready? 5, 4, 3, 2, 1! Gopura kayo sila. Okay guys, di lagi ni ilad. Ang tinuod lagi ni. 3, 2, 1! Di mayano sa oh. Oh? Gwapo kayo eh. Ikas daw. Sakit kay tuli. Oh, grabe siya ka makalubag. eh. Amin ko na. Basin, ingnon pa lang scam. Ano mag-gent pa man ka nga naaman diri oh. Naman tay pro diri oh. Gwapo kayo. Buhok ka ang tupi. Pangayoon na. Wa ko ningon nga gwapo na ako ha ang buhok ra. Disclaimer lang tadaan ha. Oh. Matalag sa butog dito, okay. Okay naman. Mayano eh. Oh. Okay kay love, the best kayo oh. Patay na may dinosaur diri na. Ano ko lang. Gutom na ben, ginawa kay maglitsyo na mi. Ang belly. Uy, ito naman belly. Maglitsyo na mi kay gabi na kayo, mag-edit pa ko nga video para makita ninyo ba ha? So, kita ta. Welcome back. Unya, naana atong Sir Chip diri sa likod, nagprepara na siya sa Letson Belly. Unya, magtesting ng taan ni kay wa mayayahay diri. Bedyo-bedyo, kugus-kugus sa bata. Bay atong susihon ang iyahang pag-prepare sa Lechon Belly. Nikabat sa mga oras kapin pagkuha na kog mga mga tambok ba sa Lechon Belly oh. So, dapat gyud na nimo kuha ang tambok kay kung dili man sa niya nagkat sa ko og kaning mga excess niya ba nga mga unog kay para inigroll na to ani niya. Inigroll na to ani. Smooth kay katawag gwapa kayo para kay gwapa sa kong asawa. Sige, Unya. sa may mga ingredients na to na. Mo na ingredients kanya. Okay, naatay, green onion, Onions, tanglad o lemongrass, chop na ahos, sili, tatay sili, syempre, onion, nga chop, paminta nga dahon, star anise, na naka-special ani kanay butter. Nya kani po do, organic nga milk, syempre kanang kuan man ta. Pilas man ta. Nya olive oil po do. Nya asin, unya bitsin po para butang to gamay para malami kung di mo butangan oy lami nya soy sauce at yung marinate unya so ito magdugay pa kay gutom na kayo ato na ning kuanon dayon at nasaan ang bata? mo siya secret ingredients Makapaunsa man tong kuan, organic nga gatas. wala ra wala kuan ko laisyo 2 hours later. Conche.
Crunchy ang panit. Ha? Crunchy ang panit. Kamu na ihusga, oh. Kulbaan ang dapat kulbaan. Yung paminaw siya, kanchi. Ang crunchy na. Gunggong! Perfect. Parinig kita sa mukha eh! Okay kayo.